tutlo sa inyo kung saan pag-abli ang dilata na gamit ang kutsara. Kung saan pag-abli ang dilata nga wala mo'y abilata na gamiton. Sagad sa mga abli mag-dilata ang gamit ang dilata. Ya. Agad sinyo. Pero kung wala yun, layo ang merkado, di lugar ang palit, pwede gamito na ito ang kutsara. So, nasa gamay pa ko, makakita ko sa akong tatay o akong amahan na mag-abli siya ang tinapa gamit ang kutsara. Mamuot ko nga magtanaw kay para na ko imposible kay nga ma-abli ang tinapa ang kutsara na gamiton, hindi mo gamit ang kutsara o ang bilata. Kasi kung nahon na kung unsa gayang buhatin kay unsa na ko tuon wagi ko kaabli hangtod nga niabot ang tuig buwan nga nakaton jud ko. Nakaton ko niya itong pag-quarantine, sugod sa quarantine itong March 31, 2020. Karon kung ipakita ninyo nga akong nakatunan kung saan siya pag-abli ang dilata. Okay, atong sugdan niya nahon ko na yung corn beef, holiday corn beef. Iganahon na siya, umita ni si ang kutsara niya iduot gamay, i-apply, pause, na ang pag-abli. Ang husgan, niya, makan, angkat na mabuslot. Ngayon, nabuslot na. Niya atong biklong gamay naon. Ya. Pangusgan. Gaya man ni kayo na nalutan ko ganina tulog ko lakta ko diha ya impis kayo cara ang advantage na kay guantes di na kamo kuan sakit ang kamo kung ganan ka gani iklo na magaling sa gamay na push yung ganog niya kung kamot na sakit na yun yung kamot niya na siya ninyo na bukharon na naon ya. Abli na. Yan siya nyo lang. O, atong butang sa panaksan. Ang corn beef. Tingnan na siya. Pag-abli. Kinanglan ninyo ginisyan kunan kay kaso ay kuyo mo lugar na sama na ko na ako sa evacuation center sa sobrang dako elementary school wag yun nakapalit og kutsilyo ng wireless para i-update lata manang ako kay naman ko ng mahuhan
Kapag gi-apply, wala na nakasudan eh. Ang bansa kong magulang, sa pagkumangkon, o dilata. Kung danglog yung kamot, pangunaw sa mo. Sa muna yung kamot, kaya para makapamusog ng mayo. Ano siyang corned beef. Holiday corned beef. Ready na siya, lutuan na ako yung kanihapon. Okay. Ini, unya na lang ako nablihan. Kining usa. Kining holiday corned beef. Kaya kini unya na lang sad. Kaya nagmantika ng akong kamot. Suod ko niya nga laksan. Kaya mauto akong ikatudlo sa inyo kung unsaon pag-abili ang linata sama sa sardinas o sa corned beef gamit ang kutsara. Just her